mayam sakay may achoba mapula eh Ôi. kubog na kasi nga ang thắt tagi ngay đây đây Em. hai tao rồi rồi Em biết gì vậy? nó rồi wala na kung punta din siya Mama patale. Ay ini. masak pa haw bare haw bro ano ba haw bro Si ay ini. so to Ay thagi dito kung wante. chân cái bibir rồi haw bro sana Kaya yung tabi doon nasa asing do. Yung bro. Masak siya tabi siya. Masam ka lain niya ni siya. Paan niya masam ka lain pula pun lagi. Hala padahay mahiwa ng kulay. Mama ayang napada ka kayo. Bye bye.